Inday di ka ba maalkanse ang buak hilabihang bukara. Nag-Disneyan nagngisi, kibutangan pagayod og pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tag-20 daghan gyud ang moapas, kay talagsaon ang iyang kalami. Ha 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 ha, Inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako. Ana amay imong bibingka, aniya saya kong budbud. Ang lami ko no halatan di tanawon taog kinsay hawod. Sa lami dili kagyud magmahay, ning budbud bisag walay kamay. Dili lata hustog yud ang kagahay, bisag iligwat dili gyud mabali. Ha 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 ha, Inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako. Tilawan ko ang imong bibingka, kung husto ba kini sa timpla. Dunay uban bag o laghitsura, kung simhuton panos na. Apan kining budbud kong tinda, perming bag o init pa. Dili uga ang putos tan-awa, dagan na ipog kay puwerting sinawa. Magtupad kitag paninda, ako budbud mo bibingka. Dili kita magpinuhalay, dili sab kita magaway. Ayaw lang, Inday, kahadlok, kung atong tinda dili mahurot. Ato unya kining kurambuson, kitang duha magkaon-kaon. He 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 he, Inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako. He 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 he, Inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako.